Mismong si Cagayan de Oro City Mayor Rolando Clarix Uy ang nangulo sa gihimong groundbreaking o capsule laying ceremony kaganyang buntag Oktubre 24 alang sa tukuron nga pinakaunang mega health center sa sitio Makanhan, Barangay Carmen. 65 million pesos ang pondo sa proyekto nga gikan sa lokal nga gobyerno. Nagpasalamat si Mayor Uy sa hugot nga suporta sa 20th Council ug mga opisyal sa City Hall aron matuman ang state-of-the-art nga mega health center nga makahatag og maayong serbisyong panglawas sa katawhan sa syudad. Gihangyo sa mayor ang opisina sa City Engineering ug ang kontraktor nga sugdan dayon ang konstruksyon sa proyekto karong simanaha aron maablihan dayon kini sunod tuig o sa dili pa ang fiesta sa Barangay Carmen sa Hulyo 2024. Salamat Vice Mayor Vivot Rodriguez ug Majority Floor Leader Edgar Cabanlas ug sa 20th City Council sa paggahin ninyo sa 65 milyones nga kumpleto na ang tanang kagamitan sa maong Mega Health Center. Siyam kabulan ang konstruksyon sa two-story nga Mega Health Center. Ang Mega Health Center kumpleto sa pasilidad ug serbisyo sama sa pharmacy, birthing kun paanakan ug dental clinic, hemodialysis stations, dialysis ug mini operating rooms, consultation area, microbiology ug water treatment laboratory, centralized air conditioning system ug uban pa. Gilauman nga ma-accredit ang pasilidad sa Department of Health isip level 1 category infirmary nga accredited usab sa PhilHealth. Mitambong sab sa groundbreaking ceremony sa Mega Health Center ang ubang opisyal sa lokal ng gobyerno ug mga residente sa sitio Makanhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.